Nang bago na nang. Masubsob ka nang. Pataraw manang oh. Halo manang. Oh. Mga nakapawikan di anan. Marang nakapawikan. Lagi? Sige na oh. Oh. tagapampunan, wala, di pagtugnaw na. Pagtugnaw na sila, wala na.
trabaho do. Oh. Oy, sugo ka mga pokoy. Oh. Asa naman ta? Asa naman ta? Uli na ta? Uli na ta? Tara tara. Dili na kasi dagat. Garo abo to. Bangun na anan. Masubsob ka anan. Tara manang oh. Hello manang. Oh. Mga nakapawikan di anan. Marang nakapawikan. Lagi? Sige na oh. Oh. Hi. Oh, liko na mong bata. Oo. Ang bata oh. Oo. Oh, tulong. Oh.